Gawas sa mga utlanan na apil ang mga barangay sa Kalungsoran sa Lalawigan sa Sugbo ang istriktuhon pagbalik sa mga taong musulod. Ano yung report? Giklaro ni Governor Gwen Garcia nga ang pagbalik sa pag-istrikto sa kabarangayan sa Lalawigan, Sugbo mao ang pagsigurong walay makalusot gikan sa mga dapit nga naay virus ug maoy magdala nini sa mga barangay. Nakig-alayo na ang gobernador sa kapulisan. We are reinstituting the border restrictions in the barangays. I have signed this memorandum that shall be sent to all mayors of the municipalities and component cities and to our barangay captains. Napakalaking tulong na yung ating mga barangay din na tulad din nung panahon na nandun tayo sa ECQ ay tumutulong yung ating barangay officials na yung mga hindi taga-roon sa kanilang barangay ay at least naiiwasan na nila kagad o na kokontrol natin ang pagpasok. Samtang ipadayag ni Garcia nga kadto lang adunay pagtugot o adunay pasgikan sa Kapitolyo ang mamahimong makasulod sa Lalawigan. Ang matag-iyas sa kinahanglan mokuha og transit pass sa Kapitolyo apan balido lang sa usa ka adlaw. Doon na hinuoy mga frontliners sama sa mga doktor nga ang ID o PRC license ra ang mamahimong ipakita sa mga border checkpoints. Ang istriktong border control gibalik tungod kay paspas kaayo ang pagsaka sa COVID case sa probinsya, human giluagan ang border control. What we are doing is to limit as much as we can the entry of those coming from Cebu City and going back to the province. Samtang hapsera ang pagpatuman sa mga lagda diha sa mga utlanan. Apan subling miapilar ang Pangulo sa Kapulisan sa Lalawigan ngadto sa katawhan nga mosulod lang sa lagda aron sayo nga masulbad ang problema mugna sa pandemya. Kaninang 12:01 nga ay nagsimula yung implementation ng ating the executive order issued by our provincial governor, yung 17-H. Actually, hindi naman namin inalis yung aming mga quarantine control points kaya mas pinigting lang natin yung ating magiging pag-i-inspect like what we did before. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.